kaway-kaway. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Kumusta man murong buntaga, mga igsoon? Bless. I'm healthy. Yes. Salamat nga ang pinakabibo nga dapit mao kani. Di ba bibo karon dito sa gawas? Bibo po dito sa Cebu. Sa nangaging mga simana, bibo po dito sa Manila. Doon na sila gi-celebrate. Pero once a year lang ang ilang celebration. Nagmaya sila kausaras o sa katuig. But ikaw ako, kaya tong Diyos buhi, magmaya ta kada adlaw. Amen, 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 amen. Muna nga ni ata, kay buhi ang atong Diyos. Dili atong Diyos atong dayungan, kitay gidayungan sa Diyos. Kay dili kaya natong mudayong sa Ginoo. Siyang tag-iya sa tanan, bisan pa sa atong kinabuhi. Muna I encourage you, panahon na gani sa pagsimba, pag-connect sa presence ni Lord, ayaw gyud pagansi. Ayaw gyud pagansi. Kay it's your time to adore the King of Kings and Lord of Lords. Ang mga tao nga wa pa kaila sa Ginoo, grabe kay ilang silyo, grabe kay ilang energy. Kay kausaraman sa katuig nila na ginabuhat. But dili pod ta papilde kay kada adlaw na atay kusugi kan sa Ginoo pagsimba kaniya. Are you ready for the word of God? Unsay purpose nganong naipagsimba nganong ipag-awit? Para madaro atong kasing-kasing. Ma-ready atong kasing-kasing for the word of God. Kaya ang Espiritu sa Ginoo ramang gyud mo open sa atong heart para makareceive ta. Daghang kay tagyagian tibok bula at tibok simana. Daghang kay tag mga trial, suffering tibok simana usay mga kanang mga kabalaka, mga kahadlok. But sa dihang muduol ta sa presence ni Lord, ma-in-tune ta, mahimutang makonect ug ma-ready ta sa isulti sa Ginoo nato. So, ako gyud mong gi-encourage, dili gyud ta maulahi, i-prepare gyud nato matagigayon. Nga naa gani pagsimba, prepare yourself. Matag sayo. Si Pastor Exxon alas 5 nag-alarm na makuratan ko say. Tuoy kusog kay kong alarm. Muuyog gud ang kuan sa alarm. Buhay nganong mag-alarm ko, di ko kumpiyansa. Kay naa ako'y privilege pagsimba sa Ginoo. Labi na sa panagtigom sa iyang katawan. Kay nagpromise siya, diin duha og tulo, naagyod ko sa taliwala. Mutuo ba ka sa Ginoo? Kung nintuo ka sa Ginoo, you must prepare yourself in time of worship. Dili pwede nga kanang sanggutot bitaw simba ko dili simba karon ay gaulan man ay murag bugnaw man. Igsoon dili ka para langit. Kung mao na imong attitude. Kay mga taong para langit, agresibo, muduol sa presence ni Lord. Kay moabot ang adlaw, atong makita face to face ang atong gisimba ni ining adlaw. Amen? Manindog mo for the word of God, Exxon. Salamat sa Ginoo. Encourage lang na nako sa inyo, ha? No, labi na kay karong panahon na, bugnaw kayo, alas 5, murag alas 4 pa. Alas 6, murag alas 5. Mura lang. Pero ang oras na di ay insakto na di ay kayo. Okay, we'll be reading in the book of Matthew, chapter 21, verse 12 to 13. Matthew 21, verse 12 to 13. Diri ko sa NIV. Basahan sana ako sa English. Jesus entered the temple. Jesus entered the temple courts and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. It is written, he said to them, my house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers. Diri sa, suganan ako sa verse 10. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus. Siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. Unya, si Jesus misulod sa templo,
ug gipapahawa niya ang tanan nga namaligya, namalit ug namaligya didto, ug gipanglingtuwad niya ang mga sa misa, sa mga tigkambyo ug kwarta, ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lapati. Ug siya miingon kanila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay, pagatawgong balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Anta namin og amen. Let's pray. Lift up your hands, right hands to the Lord. Father, kaning kamuta nag-represent sa among kinabuhi. Lord, dili masayang mong pag-ani. Di na kay buhaton, Lord. Gusto kang maglimpyo sa imong templo. Unsa pa may nahugaw sa among templo karon. Lord, I declare deliverance be in our midst. Kay niya ka the great deliverer. Salamat kay Ginoo. Salamat, Lord, nga bagong sugod sa 2023, mahimo ming andam, mahimo ming panudlanan, nga magamit nimo ning katapusang kapanahonan. Lord, bless everyone nga mo receive. Bless also me nga mag-release imong pulong. Lord, salamat kaayo. Let the peace of God mo reign sa among makasing-kasing karon. Makadawat mi sa among portion. In Jesus' name, ang tanan mi og praise the Lord. Malingkod mo mga igsoon. Kinsa diri na yung mga sakyanan. 15 years na nga sakyanan. 10 years na nga sakyanan. Cars or motor. Yung mga sakyanan nga luma na. Kaya unsay purpose, ang mga butanga niya sa kalibutan, doon na yun ay purpose. Amen ba, Gisaon? Doon ay katuyuan. At ang sakyanan, doon ay purpose. Anong nagpalitag sakyanan, kaya ron makaadto ta sa mga dapit, nga atong maadtuan. Na-purpose, balik ko na ako. Siguro yung sakyanan, naka-experience ko sa sakyanan nga napalit na ko sa kanhan. Doon ay niabot na yun ang time nga mag-aginod na yun siya. No? Na nag-diferensya. Okay. Napoy mga motor nga dugay na. Napoy diferensya. Akong gitunan, baka di mangyud ko kayo, hanas anang mga kuan. Na-di na siya gitawag kanang makina, no? Sa makina, na-center sa makina nga gitawag og karburador. Sa diha din madugay na, mahugaw ng karburador, ano siya kanang halos muhilay o di nakadagan ang maong sakyanan or car man or motorcycle man. Pag na-experience ako sa una, nga bungkagong tong makina, kay i-calibrate ang karburador. Aron may mo po siyang ragbag-o, nga makafunction na po siya sa iyang gusto nga kanang purpose niya. Sa to pa, kung hugaw, dili kay magamit. So, ako mong gidalaan nga punto tungod kay, mo ni hisgutan nato karong buntaga. May tungod ni ining paglimpyo ni Jesus sa iyang templo. Ang sugilanon maumanggod ni, sa tanan nga kanang pagministeryo ni Jesus sa iyang panahon, doon na siya target nga adtuan. Nga dito ang completion sa iyang mission is to enter Jerusalem. O sa kasyudad, nga dito niya ihatag yung kinabuhi aron bayran ang tanang sala sa tibuok kalibutan. So nag-aim yun siya to enter Jerusalem. Sa Bible nakabasa ka nga, Jesus cried over Jerusalem. Naghilak siya. To kaya mga Hudiyo, iyang katawhan, wala na mutuon niya. Ug ang iyahang target nga mosulod sa Jerusalem na realize. So, doon ay celebration, tradition nga kanabitang mag-abibag ulukay. Kay nisulod siya sa Jerusalem, gi-abi-abi siya, nagsakay siya og asno. Nga sukad wa pa masaki, no, gigamit niya ang asno. Dayon triumphant kay siya nisulod sa Jerusalem. Abi sa mga Hudiyo, si Jesus mo'y savior nila, nga mopahigawas kanila, gikan sa ilang pagkaulipon sa Romano nga panggamhanan. Abi nilag mauna to ang mopahigawas nila. Wala sa kabaloon sa ang purpose ni Lord Jesus sa pagsulod niya sa Jerusalem. So pagsulod niya sa Jerusalem, imbes expected nila nga moadto siya sa king kanang palasyo. Uy, dito manon padulong sa temple. Ning adto hinuon siya sa building nga
tigumanan nga magsimba didto. Dito man siya nisulod. Pag abot niya didto, ang iyang nakita, nagkaguliyang ang mga tao. Tungod kay dunay mga tao nga namalit og mga mananap. Duna po'y money changer. Ug tungod sa kadaghan na kayong manimbahay, to kay mga Hudiyo, mga igsoon, once a year na sila, sarang musimba sila, maadto gyud sila Jerusalem. Dahil hindi po na pwedeng musimba nga walay dala nga halad. Nagyod sila dalang mananap. Sa ilang halad sa unang mananap, either kalapati, kanding, baka, karniro, para bugti sa ilang sala. So, ang mga Hudiyo nga gikan sa lagyong dapit, gikan sa Saudi, kay nakatapang sa bukalibutan ng mga Hudiyo. Hassle na kayo nila nga magpasan pag mananap. Diba? Nung alam magbiyay ka, dakagkalapatim, dakagkanding, no? Kaya maadto ka dito sa Jerusalem para magkuan ka kanang imong ihalad. Nakauna-una ang mga negosyante. Ay, mamaligya na lang ta dire para di nahasel sa mga manimbahay. Ani na lang siya, mupalit na lang sila dire. Then ihalad nila. Then ang kwarta nila kay naman sa lain-laing lugar. So ilang kwarta dili parehas. So doon ay money changer. Parehas sa dollar, i-change to peso. Saudi, i-change to peso. Aron madawat dito sa temple. So mauna ang abta ni Jesus dito. Kakita siya dito mga namaligya. Tungod sa kadaghan sa mga maligya, sa daghang namalit, nisulod na halos dito sa temple. Dito na siya nag-occupy sa outer court. Palayog ko naaba diha ang picture. Outer court sa gawas sa tigumanan sa templo. Okay. Muna siya ang kanang structure sa tigumanan nila gitaog temple. So na dito kana Holy of Holies, kanang pinakasuok, mutanaw pinakalayo dito, mao na ang presence ni Lord. Og ang priest, ang high priest kausara mo sulod sa usa ka tuig. Imagine ka ikaw nakasulod karon sa presence ni Lord. Grabe no? Tungod sa dugo ni Jesus, giabli niya ang presence niya. Before ana na gitawag og inner court. Ang makasulod sa inner court katong pare, pero kaduna po tay high priest. Katong high priest makasulod once a year. Ang pare ordinary mo nay mohalad, mo nay moihaw sa mga mananapuli sa mga sala atong manimbahay. Ug sa gawas ana gitawag na siya Gentile court, outer court, Gentile, mga dili Hudiyo nga gusto mo simba, diha ra gyud sa gawas. Salamat nga naa nakasulod. So naarad yun siya sa gawas. So pag abot ni Jesus, nakita niya, daghang kay na maligya, nagaguliyang saba kaayo. Siyempre, murag merkado. Pagsulod niya, igsoon, naingon man to sa book of Isaiah nga, ang iyahang heart is for, passion niya is for the temple. Naagyo siya gugma sa iyang templo. So, doon na siya kasuko. Angry siya. It's a godly anger. Suko siya nga naman. Tungkol kay gimisyus ang temple niya. So ang iyang gibuhat, iyan nagkuha siya latigo sa obon, o lahi nga mga hinubay, nagkuha siya group latigo, iyang gipanglatigo ang mga mananap dito, gipangtuwad niya ang mga lamisa, gipapahawa niya ang mga maligyaay. O nagsermon siya. Insya kaning akong templo, gamiton rani for prayer. O unsa inyong gibuhat, inyong gihimo nga dens of robbers. Inyo hinong gihimo nga unsa na sa Bisaya kanang dapit sa mga tulisan. Mga igsoon ko diha sa Ginoo. Nangutana ang mga Parisiyo, ang mga manglulutos ni Jesus. Unsa may mong pagpamatuod, ngay mo unsa may authority nimo, ngay mo maning gibuhat. Blaspheme kuan man ni kayo, kanang drastic man kayo ni. Ingon siya sa verse 19. Mitubag si Jesus. Gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab. Ang yang gipasabot nga temple is His body. Kita ninyo,
ang koneksyon, ang gi-connect ni Jesus sa building nga tigumanan o sa templo nga puloy-anan sa presensya niya. So karong buntag igsoon, maghisgot ko about panalangin nga gusto ipaabot sa Ginoo nato. Dili may tungod sa usa ka building nga tigumanan, kundi may tungod sa imong lawas nga mao ang templo sa Dios. Makaingon ba ka nga imong lawas templo sa Dios? Usa ka good start, fresh start. Niya pa ta sa tema sa whole month of January, fresh start. Nindot nga sinugdanan para mo kuan na kita mo flow na kita 2023 is to cleanse the temple of the Spirit of God. A good start. Kay dunay purpose ang Dios nganong giluwas kaniya. Ug basin ka na nga purpose, wala pa nimo matuman because naapay daghang namuyo sa maong templo. So, hatagan na itong pagtagad ni Igsoon. Amen? Gusto ba ka nga malimpyo ang templo sa Diyos? Aron magamit sa misyon niya, dinhi sa kalibutan? Mangutana ko, kumusta ka ang templo sa Diyos karon? Kumusta ka ikaw nga gipuy-an sa presensya sa Diyos? Kumusta ka ang imong kinabuhi? Nangumusta ang Diyos sa imuha? Ikaw nga nakabaton og encounter sa Ginoo. Kumusta na imong life karon? Unsa na may makahang issue nga niabot sa imong kinabuhi? Nga hantod karon mo di mo dumala nimo. Be ready this morning. Kay ang Dios kauban nato. Ug sa imong kinahanglan niya siya. Makatagbo siya nimo. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. 1 Corinthians 3 verse 16. Naba mo diha igsoon? Sa walay duha-duha. Ang tanan mo basa. Diha? Wala. Wala, no? Wala. Sige, ready, go. Sa walay duha-duha, sayod, kamo, nga kamo. Ay, hala ka. Sorry. Di ko kita sa likod, ha? Bisaya, man ko dari. English, dire? English? Sige, palihog ko. Basa sa English. Sorry kayo. Ready, go. Naunsa man niday. Kadyutan. Wala man ko'y mata sa likod, oy. Okay, ako na rin mo basa. Sa walay duha-duha, inay mong tapad, walay duha-duha. Buot masabot, tuuhi. Walay duha-duha, nasayod ka nga ikaw templo sa Diyos. Ug nagpuyo diha nimo ang Espiritu sa Diyos. Busa ang muguba sa templo sa Diyos, laglagon sa Diyos, kay balaan ang templo sa Diyos, ug ikaw mao ang templo niya. Kisa gasulti ana? Ang Diyos. Mismo ang pulong sa Ginoo, mihatag nimog assurance, kasiguruan, nga ikaw puloy-anan sa Espiritu sa Diyos. 1 Corinthians 6:19 to 20. 1 Corinthians 6:19 to 20. Wala ba kamo masayod na po? Ganina sa walay duha-duha. Karon wala ba ka masayod? Ilay mo tapad, wala ba ka masayod? Usay manggod kay, usay makalimot-limot ta, usay dili lang nato tagaag dakong pagtagad. Wala ba ka mo masayod nga ang imong lawas, inay mong tapad imong lawas? Naa ba kay lawas? Salamat ka na patay lawas. Ang imong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kanimo, nga gihatag sa Dios kanimo. Dili na ikaw tag-iya sa imong kaugalingon kung dili ang Dios na.
Gipalit na ikaw niya. Busa, gamita ang imong lawas alang sa himaya sa Dios. Kinsay gistoryahan yan eh. Ikaw nga midawat ni Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Ikaw nga misugid sa imong baba nga naluwas. Ikaw nga mi-confess Jesus is my Lord and Savior. Ayaw ni himuang gamay nga kamatuoran. Tungod kay atubangan sa Dios, gipuy-an ka sa presensya niya pinaagi sa Holy Spirit. Ang atong lawas, napabundi ha? Gisudlan sa kalag o espiritu. Sa to pa kanya itong lawas, kabhang ni. Sama ni sa umang ba? No? Kanang ang tinuod nga sulod anang maong kuan shell, dili na usay mauna siya kay usay mugawas siya, bakante na pud ang shell. Mao ni atong lawas, gisudlan sa kalag, gisudlan sa espiritu. Sa wala pa ta maluwas, ang atong espiritu patay. But pa sa patay, walay connection sa life ni God. Sa dihang gibdawat ni mo si Jesus nga Ginoo, listen na, receive the truth. Amen? In Jesus' name, dawatan niya nga kamatuoran. Sa dihang gidawat ni mo si Jesus as Lord and Savior, ingon ang Bible, ang espiritu niya mipuyo sa imong patay nga espiritu. Ang imong patay nga espiritu na himong buhi. Buhi na ba ang espiritu diha? Kinsay nagbuhi ana? Ang nagbuhi ana mo ang espiritu sa Dios. Mao na ang nagpuyo na karon diha. No, gibuhi niya imong patay nga espiritu. So naa buhi na imong espiritu. Og ang imong kalag, which is the center, mao ni siya ang angay pagyud nga hatagan og dakong pagtagad nato. Kay mao ni ang hagbong sa sala pod, mao ni ang nakapanunod sa sala, mao ni ang nahugawan sa sala. So ang atong kalag naglangkob sa atong hunahuna, naglangkob sa atong pagbati, naglangkob sa atong pagbulutan. Amen ba? Naa ba kay pagbati? Naa ba kay hunahuna? Naa ba kay pagbulutan? Buot pa sabot. Igsoon na kay kalag. Ang tanang taon ay kalag. Amen? Nay kalag, ang lawas, kalag, ug espiritu. Now, kining tulo ka area sa kalag, nimpuyo aning lawasa, mao ni ang kasagara mahugawan. Mao ni ang kasagara nga kanang kinahanglan gyud og kanang cleansing karon og unya sa atong matag usa ka kinabuhi. Pero karon buntaga, basig kinatibukan karon ang gitawag og temple cleansing. Unsa man day ang makahugaw sa atong kalag? Una sa tanan sa atong mind, sa atong huna-huna. Mao ni ang parte sa kalag nga unsay makita sa mata, moabot sa huna-huna. Tinuod ko dili. It's right. Unsay makita nimo, moabot sa imong una-una. Musulod sa imong una-una. O kung dili mo masala, kung dili ka puno sa espiritu, magpataka na lang kag huna-huna o dili insakto. Unsay makahugaw sa musulod sa atong una-una? Ang pangibog. Ang pornography. Wala exempted diri siguro, doon na pa siguro biktima sa pornography. Tungod kay sa dihang mutanaw kag mahilas nga mga tan-awon diha sa social media, ayaw kumpiyansa tungod kay kanang imong nakita musulod na sa imong una-una. Kung dili nimo na masala, di na nimo mabantayan, mahimo kang matrap ug mahimo kang ma-addict sa pornografiya. Igsoon unsa pa? Mga daotang mga huna-huna. Mga nauna sa dili pagkamatinuon, sa mga unbelief, sa mga pag-doubt, magduda na ka, na ang anxiety, na ang fear, mao ni siya ang makahugaw sa imong una-una. Usay daghang kay tang makita sa tong mata nga moabot sa tong una-una, na usay maabot sa una-una nga dili maayo, na una-una nga kanang I know nga maka-identify mo unsay mo abot katong una wa gyud ni siya boundary. Bisa ka asa gyud nimo abot.
Basin yung una-una, naabot sa Amerika ron. Si Japan. Bisa kasala ni mo abot. Kung dili ni siya matrain atong una-una, mga igsoon, mahugawan gyud ni atubangan sa Dios. Ikaduha, emotion. Ang atong pagbati. Doon natay pagbati. Ang pagbati, parte po ni sa kalag. Mubati tag positive nga pagbati. Amen ba? Kisa nakabati diri gugma. Kisa nakabati diri pagtagad. Na ma-positive nga pagbati. Pero doon ay mga panahon nga kanang doon ay mo epekto sa mga relasyon sa tao ngadto sa uban nga moabot ang negative emotion. O sa mga pananglitan, pagbati nga doon ay nakasala, di ka pasaylo. Wrong self-image, sayop nga paglanta sa kagalingon, kalagot, kapungot, emptiness, kahawang, loneliness, kamingaw, sadness, depression, suicidal. Sa maabot sa una, suicide. Sa bubati nga mag-suicide. And many more negative feeling nga usay ato pang iharbor, nagpabilin diha, makahugaw na sa templo sa Diyos. Makapaundang nag-andar sa gusto sa Diyos nga buhaton sa kinabuhi sa usa ka taong luwas. Ikatulo, it's the will. O sa ito'y primero, atong huna-huna. O sunod, atong pagbati. Ikatulo, atong pagbulutan. Kabalo man gyud ta, kakitang mga katawhan sa Ginoo, gispasadmit ta sa kabubuton sa Dios. Amen? Ang kabubuton sa Dios naa sa iyang pulong. Iyang will na adiri. Munang kinahanglan diskubriho nato ang iyang will. Aron ang atong pagbulutan sa una nga wala mainsakto sa kabubuton sa Dios. Ma-align sa will ni Lord. Now kung ikaw usay ang pagsayop nga wrong choices, mga sayop nga pagpili, sayop nga desisyon, tungkol kay ignorance of the law, excuses na one. Wa ka kabalo nga mo, di day nakabubuton sa Ginoo. You have a wrong choice, wrong decision. Wala ang kasubay sa will ni Lord. Unsa may mo abot nimo? Basura, frustration, discouragement, problema, suffering, affliction. Mauna siya ang muhugaw sa imong pagbulutan. Igsuon ko diya sa Ginoo. Nag-ingon ang Proverbs chapter 3 verse 6. Proverbs 3 verse 6. Seek His will. Ingon siya, pangita ang akong kabubuton sa tanan nimong buhaton in all you do. And He will show you which path to take. Ingon ang Biblia, pangitaan akong kabubuton. Mga igsuon ko diya sa Ginoo. Mga igsuon ko diya sa Ginoo. Sa atong kinabuhi karon 2023. Ayaw intog buot-buot sa imong life. Ayaw pagbuot sa imong desisyon. Ay pagbuot sa imong buhaton, choices nimo. Seek the will of God. Ingon siya, He will show you. Iya kang patanawon, iya kang gihan sa dalan nga imong padulngan. Seek His will. Sometimes mo decide lang ta tungod sa atong gibati, tungod sa hinanali nga desisyon buhaton nato. But kung mahitabo na usahay, nagdala tag basura sa atong kalag, which is baliko nako, ma-discourage dayon, mubiya na sa Ginoo, wa naganahi sa Ginoo, na anadayon ang problema, daghan na kay problema kay doon na linugdangan sa sayop nga mga pagpili, doon na suffering, gi-inflict na yang kinabuhi because of wrong choices. Angay nato ning bantayan igsoon. Kay tunay purpose si Lord nga nung mipuyo siya sa imong lawas. Doon siya purpose ng puyo siya sa akong lawas. Wala lang na siya nagpuyo diha para unsa-unsa lang may mo kang powerful. No, igsoon. Tanaw nato ning Matthew chapter 7 verse 28 to 20.
Matthew 7:18 to 23. Balik ko na ako. Matthew. Marcos, sorry. Marcos chapter 7:18 to 23. Sa inyong panabot, ang inyong panabot, samara sa uban. Kaniya, para ni nato ha? Para ni sa mga Kristohanon. Ang inyong panabot, samara sa uban. Wala pa di ay mo makasabot. Labi kayong pulong sa Ginoo. Bisag unsa, nga naman nga conversation ni Jesus. Kani manggod silang Jesus giimbitar og kumbera. Pagabot nila dito, nangaon silang way hugas-hugas og kamot. Kaya ang tradisyon sa mga Hudiyo, before siyempre, nag-abot nila sa balay, hinluan ilang tiil, hinluan ilang kamot, ikis ilang nawong, i-anoint ilang ulo, dunay procedure. Ug ang mga tinunan, pag-abot, way procedure, kaon diretso. So ang mga Parisiyo, mga Marites, wala na usam na sila, mga hugawan. Lagi na sila mangunaw silang kamot. Sa isulti ni Jesus, ang inyo bitang pagsabot, sama ra gyud sa uban. Wala ba day mo makasabot? Bisag unsay musulod sa bakba sa tao, dili ni makahugaw niya. Kay ang pagkaon, dili mo sulod sa kasing-kasing. Aray mo sulod ang pagkaon sa tiyan. Pag-digest sa tiyan, unsa may padulngan sa kaon, ikalibang. Human siya nag-distribute og nutrients sa atong lawas para ka-function atong organ, ibawas ra na siya. Ingon din si Jesus, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon di man musulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto sa iyang tiyan. Nag-una man ko Lord. Ug unya mugawas, unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagkasulti ni Jesus, yang gipadayag, gipahayag, nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tawo, ang tanan ang makahugaw sa tawo, mao katong mugula sa iyang baba. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makahunaw dautan, makahimog sa lawayong pakigilawas, makahimog pagpangawat, mahimog pagpatay, mahimog pagpanapaw, na ay kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamay patason, o kabuang. Kining tanan, nagikan sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw niya. Unsay gitugutan natong musulod sa atong kasing-kasing? Sa atong una-una, sa atong pagbati, sa atong pagbulutan. Dili di ay ang muabot sa baba, kundi ang mugawas. Kay unsay naa sa sulod, resulta sa gawas. Muna dunay warning igsoon. Bisan pa part sa atong lawas, nga gusto sa Ginoo nga matarong ni, kay makahugaw ni atubangan niya. Siguro tanaw sa mga tao, maayo ra kay tam, ay tamamisti, pero basin atubangan sa Ginoo. Perte ng hugawa ang iyahang templo. Ingon siya sa James chapter 3, verse 5 to 6. James chapter 3, verse 5 to 6. Likewise, sama usab ni ini. English Bisaya ni nga conversion. The tongue, nabatay tongue, this is the tongue. Kung naaratay ba, pero watay dila, di kita kastorya. Di ba? Kanang mubupog dila, di ba, dili kaayo, yungit siya. Kung atong tongue, mo ni sige gamit sige no para maka-istorya ta. Bisan ta ba na tay ngipon, pero kung watay tang, amang yun ta. Watay tang, managay tang, no? Pero amang, no? Pero gihisgot ang dire, the tongue is a small part of the body. Gamay na kang parte na, ho? Tago, pag yun. But, ang tanay mo, but, it makes great boasts. Pertikay ka makapanghambog. Atong dila. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. Kanang sunog, gamay ra kayo ng sinugdanan, ana.
Kandila ra ni tapot sa sa kurtina dayong gamay ra kaing kandila ning tapot sa ang kalayo diha sa kurtina ug ang kurtina misilaob miabot sa balay ug misunog sa tibok balay. Asa gagikan ra? Kandila ra. Ang uban upos ra sa sigarilyo. Listen. Set on fire is small spark. The tongue also is a fire. Ang dila nato sa mas kalayo. A world of evil among the parts of the body. Naaday diri ang dautan, parte sa tong lawas. It corrupts the whole body. Nakadaot ni tibok lawas. Sets the whole course of one's life on fire. Kana bang mapiligro imong kinabuhi. And it itself set on fire by hell. Pinagi sa dila, usahay maimpierno ang tao. Kay ang dila manggod, grabe makapanghambog. Grabe makaset. Kana bitang usa ka istorya, then istorya na sa uban mukatag hantod sa tibok barangay. Hello. Nagmarites, si Marites usara. Pero sa diyang musulti si Marites og dautan daghang kay mo share, daghang kay mo share hatod mukata. No, usa di siya, ay condemn siya. Bantayanan ni. Ingon ang Bible, usay ang atong dila gamiton nato sa pagdayeg. Usay pod gamiton sa pagtunglo ug pagdaot sa uban. Busa importante, tame your tongue. Walay laing makabansay sa dila, gawas sa Dios. So atong dila i-surrender sa Ginoo. Daghang nag-away tungod sa tang. Daghang nagbulag tungod sa tang. Daghang nag-misunderstanding tungod sa dila. Munang Lord, sampungi among mga dila. I-tame ni Lord para ang mugawas ani kinabuhi, dili kamatayon. Makakurap ni sa atong lawas. Balo, kwanta na siya, pero grabe katabian. Grabe ka hambugira. Ano ka bulong ng hambugira? Iyang tang ng hambug. Unsay paagi ni Lord, aron makabuton tag Fresh Start 2023. Nga mapahiling kawasta sa hugaw, nga naa sa atong kalag. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Balikon ako, unsay paagi ni Lord. Dili paagi sa church. Unsay way ni Lord nga magawas ta ni ani. Ingon siya, because we have these promises. Tungod kay naa ta ani mga saa, dear friends, mga higala, let us cleanse ourselves. Hinluan nato atong kaugalingon from everything that defile our body and spirit. Nga makahugaw sa atong lawas. Makahugaw sa templo sa Diyos. Ato ning ipahinlo sa Diyos. And let us work toward complete holiness because we fear God. Ang ato di ay magpalimpyo ta aron mahimong mapaingon ta sa complete nga pagkabalaan. Tungod kay we have the fear of the Lord. Naapa tay fear of the Lord? Gusto botang atong kinabuhi limpyo atubangan sa Ginoo. Ingon ang Biblia igsoon, let us cleanse ourselves. Mahinluan atong kauglingon sa tanang makahugaw sa ato ang kalag, sa atong lawas. So, ningon diri sa Ephesians chapter 4 verse 21 to 24. 21 to 24. Ephesians 4:21 to 24. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya. Mahitungod sa pagpanudlo ni Jesus. Gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan. Kay ang kamatuoran anaa ni Jesus. Ang kamatuoran naa ni Jesus. Jesus is the way, the truth, and the life. Ako'y nadunggan unsa ka mensahero ba? Ingon siya, ang mga tao, grabe mutuman sa balaod. Diligent kayo. Pero kung ang pulong na gani sa Ginoo, di gani katuman. May hawod. Ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa tao.
positibo, mudulot nimo. It's the Word of God. Busa igsuon ingon siya dire, kamatuoran ana ang man ni Jesus. Busa, hukasan ninyo, i-cleanse ninyo, hubuan ninyo, tangtanga, gikan ninyo, ang daotang pagkatao. Nga mo hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Kaniadto, mauni kamo, basig mao. Di balik karon. Hukasan na. Ang maong kinabuhi, nag-anam kangilad, tungod sa malimbungong mga kailib ko nini. Kinahanglan bag-uhon ninyo, gayod ninyo, ang inyong kasing-kasing ug una-una. Isulob ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Igsoon, we are in the last of the last days. Dito sa Bible, sa book of Genesis, si Jesus ingon siya, manaog ko sa ika-third day. But first, second day, paglimpyo mo tanan ha. Pangaligo mo tanan. Para mo appear mo na ako ninlo. Physically limpyo. But don't you know, the second coming is very near. This world is hopeless. Wala ka nang paabuton pa diri sa kalibutan, igsoon. Wala na, magkagrabe na. The third day, di ko mayong 2030 pa. Gusto sa Ginoong malimpiyuhan na ta. Gusto sa Ginoong madeliver na ta. Gusto sa Ginoong nga dili nita maghimo pag mga kabulastungan sa atong Christian life. Because we are privileged nga giluwas na ta sa Ginoo. Ang matuod natong kinabuhi is righteous and holy life. Basig tungod sa social media. Tungod sa grabe nga kuan karon sa technology. Nahugawa na. Napagkuginadunggan. Insya nga, daghan pa kayong Kristohanon. Ingon sila busy. But 3 hours sila sa social media. 2 hours sa television. Pero kung devotional o reading the Bible, walay time. Ikaw ba na? Mawala ng social media, di lang mawala ang akong passion sa Ginoo. Manang di ko active sa social media. Di ko mag-active, di. Akong gayong Lord, control me, Lord. Kanarang happy birthday mo akong isend. Kung inyong manotes, wala ko active sa social media, picture ko kung sa akong gibuhat, wala. Dili mo'y dapit na nako. As not di na atong dapit. Ang social media, gigamit mo na sa Ginoo, but daghang kabulustangon diha sa social media. Daghang na-rape sa social media. Daghang na-scam sa social media. Daghang nagbulag sa social media. Daghang nagbaligyag dungog sa social media. Hukaso na nato. It's time to renew. I-fresh na to atong kagalingon. Atubangan sa Ginoo. Kabalo ka igsoon, God values our temple, our body. Iyang gata nga nigbili. Ang atong lawas. Siya ang mo-destroy, anak. Ang muguba, anak. Gubon po nako. God sees us 24/7. Abilang ba na itong takabalo kung sa itong ginoon. Kung abot ang nauna, ang hugaw, Lord, impiyuhi ko, Lord, dili ini pwede na ako. Di pwede mo gawan akong nauna. Tungod ka igsoon. God has a purpose atong life. Nasa'y purpose na to. Dili nang maunsa pa tamang involvement unsa. Igsoon, please. Don't be busy sa kalibutan. Di na time ron. Tanaw ragod ang baha ni sulod na syudad. Tanaw ragod ang baha di na mapugngan. Usam tang ka-imagine ko. Kaya nagbasa ko sa book of Genesis. Sa diri pa di ay pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. Ang kalibutan tubig di ay tanan. Kanya sa diyang misulti ang Ginoo, akong bahinon. Bahinon ako, mutunga ang yuta. So ang yuta nasa ibabaw sa tubig. Ko, Lord, di naman ni mo lunupan. Pero giprob lang ni mo. Nga pwede ang tubig mo pa ibabaw sa yuta. Tinuod ang pulong sa Ginoo.
ang tubig, igsoon. Ingon siya, bahinon po nako ang tubig. Doon ay tubig sa taas, doon ay tubig sa ubos. Nganla ni siya og sea, ocean, ang tubig sa taas. Oh Lord, doon na tubig sa taas, mudang doon ay ulan. Grabe, na-amaze kayo ko, gimumurize na ko. Ka-amazing kay si Lord. Gibutangan niya, panganod. Timailan, kumuulan na, nagngit-ngit na, rain is coming. What an amazing God we serve. Unsa na yung panahon na? Magkagrabe na. Ayaw ibutang dire. Imong time. Ayaw pa ilingawa imong mata. Kaya usay mahugawan ta because lahi na ang atong gipang buhat. So this morning, igsoon, dili magdala si Jesus og latigo. Physical nga latigo. Ni Asya karon dire to the power of the Spirit to bring deliverance sa tanang gusto niyang maayo sa iyang templo. Aron ma-fulfill na to ang purpose ni Lord. Kabalo baka 2023, harvest time sa mga kalag. Grabe igsoon, inampo sa tanang baha ko, Lord. Kaning baha, Lord, gamitan niya ang mga tao makatawag ni mo, Lord. Makatawag ni mo, Lord. Makatawag og hinatabang ni mo, Lord. Ang mga tao mo ila ni mo, Lord. Kay kani makalimina dili lang ni para musafir ang tao, kundi ang tanang mutawag sa Dios maluwas. Have you prayed? Comfort sa mga namatyan, Lord. Makaila ni mo, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Kaingon siya, verse 13, it is written, nasulat na. Diri pa sa Old Testament, it is written, ingon siya sa mga tao, my house will be called a house of prayer. Pero kamo, inyong mga gibuhat nga taguanan sa kawatan. Naman diya sa sulod ninyo ang mga suicidal, na diya gitaguan ninyo ang mga depression, gitaguan ninyo ang mga kapungot, kalagot, ang kabastos, inyong mga gibutang sa inyong mga nauna, ang mga sayop nga kuan, inyong mga linugdangan, inyong imahay sa Ginoo. Nganong man ni Lord, nganong man ni Lord. But kinsa di ay na nga choice. Nganong isuffer ang tao. Nindot untang ni suffer kung kabubuton sa Ginoo ang gibuhat. Pero kung sukwahe, it is written, inyo nung gibuhat, gitaguan ninyo ang mga dautan. Igsoon ko di sa Ginoo. Kabalo ka ang purpose sa imuhang lawas. Gamiton kaniya to connect heaven to earth. Salamat la Saturday daghan na kaayong ni anig ampo. Halos kanina occupied kami sa 6 to 7. Sa 5 to 6 ang utana ko, ubay-ubay na po. Man na ito gipagamit atong lawas. Gusto sa Ginoo mapuslan a house of prayer. Nga ang will ni Lord moabot sa yuta, ingon nga kabubuton niya. Sa langit moabot sa yuta. Kabubuton niya maluwas ang mga tao, magamitan niya. Igsoon, daghan pang mga kalag maluwas pinaagi nato. Pero kung aberya ang atong temple, dili kalakaw atong lawas. Magdrag tas atong Christian life. Bisan pa gani ang pagsimba, hago usahay. Ang pagbasa, hago. Ang pag-devotional, hago. Why? Bugat daghang dens of rubber sa sulod. I pray this morning, you will open your heart to the Lord. And just say, Lord, cleanse this temple, Sharabababashan. Let's pray, Lord. Salamat. Thank you kayo, Lord. Akong girilis imong pulong, Ginoo. Gusto mig fresh start 2023. Dako kay kang buhaton, Ginoo. Karabasya tabasanda. Doon na kay dakong buhaton ani nga church. Ug kaparty mi sa dako nimong buhaton. Siya kabasanda, Lord. Salamat, Ginoo. Karong buntaga, Lord, we just offer to you everyone. Everyone, Lord, nga nakinahanglan o cleansing. Ni admitar nga nahugawan yang una-una.
nahugawan niyang pagbati, nahugawan niya ang pagbulutan. Nga ni hasta ang dila nga nakadefile sa tibok lawas. Lord, release the power of deliverance in the name of Jesus. Hallelujah. We give you praise. We give you praise. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Samtang nakasimling kuranan. Hallelujah. Sa may nakahugaw ni mo igsoon. Search your mind, your emotion, and your will. Kinahanglan kag pasaylo, mga pasaylo. Desire. Here is where I lay it down, every burden, every crown. This is my Unang step sa cleansing. Pangaypasaylo sa Ginoo. Nga natugutan nimo idol na imong mind. Wala na gibuhat imo una-una. Harabasyan ka. Palimpyo sa dugo na Jesus. Thank you. I will make room for you. Thank you, Lord. To do whatever you want to do whatever you want. Lord, limpyuhin ko, Lord. I will make Tangtangan ning mga addiction sa kong una-una. Tangtanga tanan, Lord. whatever you want, Ang tanang nagtinguha nga malimpyo karong buntaga. whatever you want to. Seryoso ang Diyos sa iyang I templo. will make room Kay mauni gibayran niya sa iyang amili nga dugo. God has paid to do whatever precious blood to. aron lang siya makapuyo sa imong lawas. Mo nang nagkuan yun siya, don't defile my temple. Ayaw ni hugaw-hugaw eh. Kay gamito na ko nga templo. To do whatever you want, Kurabasya ka bababasya na Lord. to do whatever you want to. First step, ask forgiveness. Second step, dawata ang pasaylo. Third step, dawata ang deliverance this morning. Kurabasya ka basan na Lord. Thank you, Lord. Here is where I Thank you, Lord. Kumana ka na nga ang pasaylo. Kumana ka sa gawat sa pasaylo. Kung ikaw ni karong buntaga, Lord, once and for all, I surrender my body to you. Come to the altar of God. every lie. Come to the altar of God. Say, I surrender my body to you, Lord. This is your temple. I want this, Lord, deliver this morning. Come on! For you Kurabasya ka basan na Lord. Hallelujah. to do whatever you want, Ayaw pagduha-duha. to do whatever you want, Ayaw pagduha-duha. and I will make room for you. Pwede kang mag-unsay mong posisyon at tubangan sa Ginoo. To do whatever you want to, Just surrender everything to God. whatever you want to, and I will make room. Make room! Make room for the Holy Ghost. Whatever you want, Kurabasya ka basan na in the name of Jesus. whatever you want. In the name of Jesus. Kurababababasya na Lord. Hallelujah. Ay lang pagduot, Ikson. Atras-atras ang gamay ang uban. Atras-atras gamay ang uban. Kurababababasya na Lord. Hallelujah. Atras-atras gamay ang uban. Hallelujah. Come on, come on, come on, come on. Kurabababababab.
Karabababababashanda, Lord, hallelujah. Salamat, Lord. In the name of Jesus, come on. Be delivered. In the name of Jesus, be delivered. Sige, kamu mo cast out. Kamu cast out. Kamu cast out. I-cast out, cast out, cast out. In Jesus' name. In Jesus' name. Hugaw mo una-una. Come out. Discouragement, come out. Tanang espiritu nga nakahugaw, come out. Kamu nasa lingkuranan. Kamu nasa lingkuranan. Come on. Response. Be delivered. Shake up the ground of all my tradition. Jesus' name, come out. Of all my religion. Your Come way out. is better. Karabasatan, Jesus' name. Your way is Jesus' name. Come out. Come out, come out, come out. Come out in Jesus' name. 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 Lord, Shake have on the mercy. ground of all my tradition. Break on the wall of all my religion. Your way is better. Have mercy, have mercy. In the name of Jesus. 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 Be delivered. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your way is better. Jesus' name. Of all my tradition. Jesus' Break name. on the walls of all my religion. Your way is better. In Jesus' name. Shake on the ground of all my tradition. Break on the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake of all my tradition. Break on the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. I will Make room. Make room for Jesus. Make room for Jesus. Make room for whatever you Jesus. want. Make room for Jesus. You do whatever you want. Make room. Be And I will delivered. make room for you to do whatever you want. Lord, do whatever Do you want to whatever you want. do. Do whatever you want to do. Do whatever you want to do. Bless your temple. Do whatever you want. Sakarabasanda. Do whatever you want. And I will make room for you. Make room for Jesus. Do whatever you want. Deliver in Do Jesus' whatever name. you want. Deliver in Jesus' name. And I will make Go! Let go! In Jesus' name. In Jesus' name. do whatever you want. Thank you, Lord. Do whatever you In the want. name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be delivered in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Do Lord. whatever Thank you you, Lord. want. Thank you, Lord. Hallelujah. Do whatever you want. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Do whatever you want to do, Lord. Do whatever you want to do. Do na may room para ni mo, Lord. Di na musika na mo kinabuhi, Ginoo. Come on, kada sa lingkuranan, manindong paliho. Nasa lingkuranan, come on. Just, Lord, I will make room for you, Lord. Hatagan takag luna sa akong kinabuhi.
Hatagan ta kag bili, Lord. Nining kinabuhi nga imong gihatag nako. Lord, I make room for you. Salamat kayo, Lord. Nagdala kag latigo atong panahon nga diri ka. Ba't dili latigo imong gidala karon? Gidala nimo bread sa mga anak nimo. Deliverance, Lord. Salamat, Lord. Salamat. Thank you, Lord. Sa pasaylo. Salamat sa pagdawat. Salamat, Lord. Listen, Exxon. Ang Diyos everyday nag-cleanse siya ang temple. Everyday papalimpyo sa Diyos. The only way nga malimpyo ka is makaduol ka sa kahayag nga mo ang presensya sa Diyos. And papuya ang pulong sa Diyos ay mong kasing-kasing. Colossians 3:16, let the word of God dwell in you richly. Ayaw sayang because God has a mission for you. Gamiton ka niya. Prayer for all nations. Mga tao mo dool sa Diyos pinaagi sa imong kinabuhi. Ma-attract sila because your temple is clean in the sight of God. God, we just dedicate our body to you. Among kalag, among gihalad ni mo, Lord. Ma-renew. Kani nga kalag, pagkamulo pa ni mong gikuan, Lord, gikalibrate. Every day, i-calibrate me, Lord. Hangtod wa na'y mabilin nga daan. Bag-o na tanan ang among kinabuhi. Matarong balaan at ubangan nimo. Salamat sa imong gibuhat karong buntaga. Spirit of the living God, itisok tong mga pulong sa among kasing-kasing. Lord, nga among lawas, dili po'y anan sa mga tulisan, kundi po'y anan sa imong Espiritu Santo. Po'y anan sa imong presence, po'y anan sa imong pulong, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kang hatagan sa tanang himaya, palakpak sa imong presensya karon. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Kabalik na mo sa inyo mga lingkuran na nagsawan. Hallelujah.